mo ngalan naghingilin o mayawa ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i mingon sa Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an. Kay ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo dayon ikaw o Kristo. Maison, may gabi na itong tanan. Ang imahin dahil nga isuroy sa itong mga kabalayan, mao ang imahin sa Birhen sa Manawag. Si San Jeronimo, pare o doktor sa simbahan, na ilhan kay siya sa iyang daghong mga buhat no, sa simbahan. Pananglitan, dili man tanan, apandaghan kayong mga basahon sa Biblia, gayang gitranslate no, from Greek to Latin. Nga ang gitranslate niya gitawag kinig Latin Vulgate. Unya, lain na sab, aduna say mga komentaris sa diha sa mga sa atong Biblia, nga gitawag kini og karon na ingan niya no, Saint Jerome Biblical Commentaries. Pero mas atong hinumduman ang iyang mga pulong mismo maisuon. Nga si San Jeronimo niingon, the ignorance of the Scripture is the ignorance of Christ. So dili ta makaila ni Kristo kung dili kita mubasa sa santos nga Biblia. Tinuod dugay ng panahon gidid-an ang mga Katoliko pagbasa Biblia. Pero karon may igsuon for pila na kadigada, labi na human sa Vatican II, gidasig kita no nga mubasa sa santos nga Biblia. Of course, kamong manimbahay kada adlaw, makadungog yung mo sa mapulong sa Ginoo nga anhi iproklamar nato. Pero mas maisad no ug ato sa imbalay, mubasa kita. Kay kita ang atong cellphone, mga gadgets, makaabot ta, makakita pa ta face to face, real time, atong ikastorya nga tuwa sa laing pikas nga bahin sa kalibutan. Pero, putubras kalibutan. Pero ang Biblia, may igsoon, sa atong paggamit niini, kita, may communicate kita, ngadto abot yun sa langit. Magisulti kita sa atong langit ng Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So, ang punto na ko diri, ang Biblia, kung ang iyong Biblia kanang baratuhon kaayo, yung makapalit mo mahalon kay nga gadgets, na inyong cellphone, mga mahal kayo, labi ng iPhone, 90 to 100,000, o sa kabok. Maayo sa palit sa tag Biblia kanang nindot pod og quality ang iyang papel. Kay kanigo atong ordinaryo newsprint nga baratuhon kaayo nga Biblia nato, kanang dali ra sa ma-brittle, nya di kay maklaro, madugay, di kay damtag dugay. Kay ang pulong sa Dios diya sa santos nga Biblia, mahal kaayo, bililhon kaayo. Mas bililhon pa sa itong mga gadgets na mahalon kaayo. Kana itong mga gadgets, maguba ka na, mausab. Pero kining santos nga Biblia, ang pulong sa Dios, dili yun na siya maguba, dili yun mausab, no way kinutuban. Ang iyang mensahe tinuod, sakto, gikan pa kaniadto, hangtod karon o hangtod pagkatapos sa kalibutan. Di yun sa mausab. Kaya ang pulong sa Dios forever man. Ang Dios ray makausab sa iyang pulong. Now, tungod ni ini, nindot nga mobasa ta, basahan nyo ang kinabuhi ni Job. Sa unang pagbasa karon atong nadungog. Grabe no? Ang nahitabo ni Job, no? Mahitabo sa atong kinabuhi usahay. Dunay uban nato nga ingon na ana, niabot ang grabe nga tawag tag tragedy. Kay sa kinabuhi ni Job, mo ni ato nadungog, nitugot ang Dios nga suwayan si Job. Basta di lang niya hilabtan, dili patsyon. Ug mao ni no, ang dili mahing balita usa ka adlaw ni ana
namatay ang iyang asawa, nangamatay ang iyang anak, nangamatay ang masakop, mga saop, igbantay sa mga hayop, o nangamatay sab ang iyang mga karnero, mga kanding, o mga baka. So, nag-inusara lang siya, hawa, no, tanan niyang bandi, nawa, o gani, miabot pag yung panahon nga siya ang iyang lawas na puno sa nuka. So, ninot, basahon ninyo kay, uban ana, doon na may ang masilingan na ningon siya nga, ikaw tingali Hob, doon na kay sa nga imong gitago, ng Ginoo ray na sayod, muna nga gigabaan ka. Doon ningon sa Hob, wamyo ka dungog nga, kung di ko kinumdong nga nakasa ko sa Ginoo. Pero well, balik ta sa context karon maigsoon. Unsa may reaksyon ni Job sa dihang nadawat niya ang dili maayo nga balita. Sa iyang pagdawat maigsoon, daguol siya. No? Grabe ang iyang kasakit. Kung nga ayang gihimo, gigisi niya ang iyahang sanina. Unya iyang gipaupawan yang ulo. Ug mihapa siya. O maukini ato hinumduman ang iyang mapulong. Ingon siya, nataw ako nga hubo ang Ginoo, nataw ko nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo sa to pa naked. So kinsa may nataw nato nga duna nay sanina? Wala gayod, no? Ug mombiya ta ning kalibutan na bisag unsa pa ka mahalon sa tong sanina ipasulob putob ra gyud na sa nitso. Sa menteryo, madunot ra gyud na. Nya ni padayon si Job, ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Tinuod gyapon Job, ang Ginoo may tag-iya sa atong kinabuhi. Kita mga tig-atiman lang sa atong kinabuhi, mga stewards o stewardesses sa kinabuhi. Siya ra gyud magbuot asa kutob ang atong kinabuhi. Ang uban gihatagag taas kay nga kinabuhi, ang uban haduora, hamubo ra nga kinabuhi. Ug sa katapusan ni ingon si Job, dalaygon ang iyang ngalan. Grabe no, si Job. Lisod kay sundon ang iya. Ayang pag-surrender ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ayang pagdawat sa mga kasakit sa tanang mga kalisdanan. Kay dili baya lalim no, ang uban nato doon na pa'y wala kadawat atong namatyan panahon sa COVID. Namatyan o bana, o asawa, o inahan, o ramahan, o kaha anak. Ang uman na ako'y kailan, namatyan daw sa ilang pamilya, wala pa kayo sa musimba. No, murag, unya lang ko no, kay murag, di pa sa kadawat. Ingon ini, no, kay dili lalim. Mga ato sila iampo may soon. Mga sa atong kinabuhi, mo ni ato hinumduman, ang Ginoo may naghatag, siya rasab ang mubalik. So kung doon ay maabot nga dautan sa atong kinabuhi, mga sama ni yang Job, pura layo lang ta, no? Pero kung moabot man, kinahanglan unta, dili nato balikason ang Ginoo. Dili nato siya reklamuhan. Dili ta mo question sa iyang kabubuton. Maningkamot unta nga makabaton tag kasing-kasing sama ni Job nga niingon sa katapusan, daygon ang iyang ngalan. Makabaton ta kita kinaiya sama sa kabata nga muhilak apan dali ran pahilumon nga dako kayo sa pagsalig sa ginikanan ngadto sa amahan. Kita usab aduna kita lang itong amahan sama unta ni anak nga kinaiya. No, atong pangayon sa Ginoo, hatagi mi kasing-kasing sa usa ka sama sa bata, sama ni Job nga mo surrender, puno sa pagsalig, puno sa paglaom, puno sa pahigugma sa Ginoo. Amen.